Bibisita karong adlaw si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Dumaguete City alang sa gipalapdan nga programang Bawat Bayan Makikinabang. Kung unsa kini nga programa, sayra nato sa live report ni Alan Domingo. Lan? Luan, mag-alauna na sa hapon, miabot si Presidente Bongbong Marcos sa Sports Center sa Barangay Talay sa Dumaguete City sa Negros Oriental alang usab sa programa nga Bawat Bayan Makikinabang. Gipangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pag-apod-apod sa tagnapulo kag kilong bugas sumay ngadto sa mga benepisyaryo sa Bawat Bayan Makikinabang program sa Dumaguete City. Sa Barangay Talay, kuyog sa Presidente si Negros Oriental, Governor Chaco Sagarbarria sa pagpanghatag sa bugas sa mokapinduha ka libo ka mga beneficiaries. Ito po ay gagawin natin ng 6 na beses sa isang taon. Every 2 months po. Bawat 2 buwan, magbibigay po ulit tayo nito. Yung ibang probinsya, nakadalawang ikot na eh. Dito, you've done one, nakaisang ikot na dito sa Negros. At patuloy po yan. Huwag nyo pong isipin na ngayon lang yan. Apil sa ipanghatag ang tag 20 pesos nga assistance sa mga scholar sa Dakbayan. Ilan sila nga na ako ni gihatag. Muni, ari ko rin. Masong tinuod ng tagaan. Malaking tulong po para sa amin kasi pagbabayad ng mga tuitions, baon po. Sa Barangay Talay, mukapin sa 2,000 ka mga residente ang naapil sa programa. Kabahin sila sa 386,000 ka mga marginalized sa Negros Oriental nga naapil sa Bawat Bayan Makikinabang program sa kagamhanan. Kada barangay, bawat barangay sa buong Pilipinas ay binibigyan ng Office of the President ng 200,000 pesos. Bawat barangay po yan. Ang hiningi-hingi lang namin ay na yung kalahati nun ay gagamitin para sa ating mga scholar. Andito yung mga scholar natin. Sila na ngayon, ang tukoy sa kanila, sila ay mga presidential scholar na ngayon dahil galing po sa Office of the President. Lahi raman ko nang ma-downloadan ta na makapagusto ta kung sa'y atong gusto na i-develop. Kana yung mga pathways or kana mga itawag natong mga kanal na magsuludlon sa mga purok, sa atong mga sitio, dili ba yan na mabudgetan sa mga dagko ng mga LGUs, direkta dyan sa mga barangayan. Then, usually, kanimang mga area pwede man na ibayanihan. All barangays will receive 10 kilos rice ato ang mga basta eligible lang gyud ha. Ako ra gyud ang klarohon nga yes, all barangays but as dapat eligible beneficiaries lang gyud. Those belonging to marginalized sectors, vulnerable sectors, ato mga low income and middle income earners kana. Sa datos gikan sa Governor's Office, 557 ka barangay sa lalawigan sa Negros Oriental ang matagan sa programang Bawat Bayan Makikinabang. Kapin sa 8,000 na ka mga barangay sa Tibok Nasod ang nakapahimos sa programa sukad kinigilusan Pebrero niining tuiga. Ilawom sa inisyatiba makadawat ang matag barangay og tag 200,000 pesos alang sa nagadayang programa sa komunidad apil na sa educational aid. Luan, bisan og gihangop og nagpasalamat ang mga tao nini nga programa sa gobyerno karon apan ang ilang panghinaot nga masustinihan kini. Dili lang ingon nga karon lang kundi mapatuman kini bisan pa man og mahuman ang Marcos administration. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo.